Unsay sekreto sa malipayon nga pamilya? Sa imong huna-huna, gugma, kwarta, o may lain pa? Kung unsay giingon sa Biblia, malipayon kadtong namati sa pulong sa Dios og nagsunod niini. Lucas 11:28. Bag-ong kalibutang hubad. Kung unsay kaayuhan niini alang kanimo, makakaplag kag tinuod nga gugma, pakitaan kag tinuod nga pagtahod, mobati kag tinuod nga kasiguruhan. Makatuo ba gyud ta sa giingon sa Biblia? Oo. Tungod sa duha ka rason. Ang Dios maoy nagtukod sa pamilya. Ang Biblia nag-ingon nga ang matag pamilya nakadawat sa ilang ngalan gikan kang Jehova nga Dios. Efeso 3:14 ug 15. Sa ato pa, namugna ang pamilya kay gitukod kini ni Jehova. Nganong hinungdanon kini nga punto? Tagda kini. Kung gilamian ka sa usa ka sud-an o gusto kang mahibalo kung giunsa kini pagluto, kang kinsa ka mangutana? Siyempre, sa nagluto ni ana. Sa susama, kung gusto kang mahibalo kung unsay makapalipay sa pamilya, di ba mas maayong muduol kang Jehova kay siya man ang nagtukod ni ana? Ang Diyos nagmahal kanimo. Maayong sundon sa mga pamilya ang tambag ni Jehova diha sa Biblia. Ngano? Kay gimahal mo niya. Unang Pedro 5:6 ug 7. Gihuna-huna gyud ni Jehova ang imong kaayuhan ug ang iyang tambag kanunayng epektibo. Huna-huna kini. Unsay imong buhaton aron mahimo kang maayong bana, asawa o ginikanan? Ang Biblia nagtubag ni ana sa Efeso 5:1 ug 2 o Colosas 3:18 ngadto sa 21.